siya lechon kawali. Siya chicharong bulaklak. Kam sa gutad mga kabisaya, dagko ilang gutad din hino. Halaka, grabe! Wala pa gani na to natilawan ang tanan Paris Overload diri sa CDO na napoy bag-ong nag-open nga Paris Overload na makita na to diri sa Gaston Park mga kabisaya. Around 7 PM mga kabisaya, mianhi ta diri sa Gaston Park nga duol lang pod kaayo sa Cathedral Church. Og aside sa Paris Overload mga kabisaya, daghan po tag makita diri no nga pamaligya sa nalain nga mga putahe sa pagkaon, nay halo-halo, nay mga kwek-kwek. Anyways, ang among gihanian diri sa Gaston Park mao gid ang Paris Overload kay gusto ko mutilaw na pod sa bag-o nga Paris Overload diri sa CDO. But sad to say mga kabisaya, pag abot na mo dira sa Gaston Park, wala nay rice og wala na po'y lechon kawali. And since kay dool ra kay ning Gaston Park sa muang balay, may uli na lang sa amin no kay what is 30 minutes mga kabisaya, taas po na siya kaayo nga oras, di ba? Og pag abot na mo sa balay, ako na ning gipa safety ang among among sidecar kay nalagi kunoy dakop lagi pagkaugma. Pag abot na ako nanas lang Kuya Ricky sa tinida kay syempre di na to madaog nga tong sidecar mga kabisaya. And then after 30 minutes, may balik na punta sa Gaston Park mga kabisaya kay di gid pwede nga mahuman ning gabi una nga dili ko makatilaw sa bago nga Paris Overload diri sa CDO. Around 8:30 sa gabi mga kabisaya, nakabalik na gid mi diri sa Gaston Park og abi gid na ako nga dili na sabi matagaan anang orasa. Guys, pala ko na ito. Mandi sabaw lang imo. Sabaw. And finally mga kabisaya, turn na gid namo sa mong gi-order og nag-order lang kog duha ka Paris Overload which is nami duha ka syempre ang overload mismo. Tapos na duha ka rice ug duha ka soft drinks. Og diri sa Gaston Park mga kabisaya, medyo limited lang gid kayo ilang space din So munang pagkuha nimo sa Paris Overload, diretso na din ka mag-add sa imong condiments kay wala man pud sila tables and chairs diri mo nang grabe ka lisod no. Pero kung nagi mo'y pasensya, pwede gid kaayo mo diri mga kabisaya. Kani siya na ay chili garlic ug kani siya walay chili garlic. So i-try na to ang duha mga kabisaya kung asa ang lami katubang walay chili garlic or may chili garlic, diba? Katsada diri mga kabisaya kay puro disposable lang gamit, gikan sa plates, spoon o sa butanganan sa sabaw. Then soft drinks, muna siya lechon kawali, okay, na siya chicharong bulaklak. Lami ang chicharong bulaklak kay crispy pa siya. Apil ang pork kawali, crispy pa gyapon. Medyo lapot yang sabaw. Lamis og taste. Medyo parat lang siya pero lamis og taste mga kabisaya. Di kalamihan akong ginisa mix. Kalamihan akong ginisa mix. Ay, try na to tong na chili garlic. So this is 100 pesos na ni siya ha. With only rice, only sabaw, o soft drinks. Uy, taba. So far, di ko ganaan sa na chili garlic.
Ako gid mga kabisaya, when it comes sa mga sabaw-sabaw, kung gusto ko magsili, katugid siyang sili gid mismo bitaw no, pero kana bitaw nanay timpla nga mga chili garlic di ko ganahan. So mas ginan ko tong plain lang. Balag di siya halang. So same gihapon na siya pork kawali or lechon kawali and then chicharon bulaklak. So when it comes sa gutad mga kabisaya, dagko ilang gutad din hino. So ang ilang rice, daghan nag-serving ilang rice no, kay mura mo gyapon only rice man siya, so mo nang gidagana nila daag servings. So it's up to you kung gusto pa ka magdugang. So far so good. Lami siya. Lami siya kay ang yang unod mismo dili siya parat, sa sabaw lang siya kaparat. Tapos dagko siya og slice, dagko siya portion. So nang matilawan gid mo kung sa siya ka crispy. So alin na mo diri guys, i-try na ninyo for only 100 pesos. Only rice, only sabaw with soft drinks pa gyud. Bye.